the touch and love of God. All that I want is to be with Him, Almighty God. We glorify Your name. There is no I'm not afraid to die.
What can man do when worry seems to be stronger than his will? And what can man do when the challenges seem easier to see than his God? What can man do to somehow break through? Tonight mga kapaglaw, ato ng pangitaon at atong kusog tiwala sa pahayang diri sa atong programa The Power of Prayer! Kapaglaom or happy vesper or happy preparation. And gusto na ako i-greet sa atong mga viewers sa ato ang live and sa ato sa live sa Facebook o sa YouTube nato. Don't hesitate jud mag-comment mo mga kapaglaom kay amura ng basahon. Anyways, gusto po na ako i-add ang akong personal greetings Gusto na ako i-greet ang ako ang parents na nasa Banyadero and gusto na ako i-greet ang ako ang relatives ng mga tulabing family na nasa Ipil and especially sa ako ang tito nasa Canada and lastly, ako pong i-greet ang akong ate na nasa MVC. Yes, that's right, Kapaglaom SJ. Happy Sabbath mga Kapaglaom. Nakauli na ba ang tanan? Kay dako aron dako patag tayo mag-prepare for the Sabbath day, no? Yes, mga kapaglaom, ako usab i-greet ang ako ang family, ako ang mother and father nga naa karon sa Gunusan with the mga kapaglaom and mga kaigsuonan sa Gunusan SDA Church nga naa sa Josefina District nasakop. And also to the Cretaceous family and Duval family nga naa sa Canada, good evening ninyo or good morning day mga kapaglaom. Yes, and also sa ako ang sister and my brother nga naa karon sa Ozamis, Aguada, yes. Good evening, and nang hinaot ko nga, nang lantaw mo no, kay ato ang preparation day or ato ang topic karon mga kapaglaom, ikaw ang kusog. Yes, nindot kayo mga kapaglaom, and with that, ato ang i-welcome ang ato ang guest host for tonight. No, walay lain kundili si Pastor Fernando Boyser. Pastor? Good evening and happy Sabbath sa tanan ng mga kapaglaom. Kapaglaom Flor, kapaglaom EJ, salamat kasi gayon nga ni Atakaron, nagapadayon ining buluhaton nga aron maghatag tagkusog ngadto sa uban ng mga kaigsuonan ug nalipay ta nga nining maong chance nga kita karon nakahimos pag padasig utab ngadto sa uban. Yes, thank you so much Pastor, and atong mga kapaglaom, if naman may mga prayer request or ganahan nga ipag-greet, i-comment lang ninyo below sa ato ang Facebook Live or sa ato ang YouTube Live and ato ang pagabasahon at ato ang i-appeal sa ato ang rounds of prayer mga kapaglaom. Kapaglaom Flor, doon ako additional greeting sa akong pinanggang asawa na sa pagadian. Of course.
ang akong pinangasawa nga si Jean de la Serna Boiser o ang ako usab nga ugangan si Mama Mili nga nagtanaw usab uban sab ni Ati Bibi nga nakaroon sa pagadian sa balay namo o sa akong tanang mga igsuon nga nagtanaw usab o mga kaparitihan labi na usab sa Boisers Clan nga umalabot ng amo nga reunion sa Zamboanga City lagi panguluhan sa among presidente maabtikon si Brother Julius Boiser o labi na usab sa among host pa sa Zamboanga City si Auntie Laida ang kinakusga ng mga ayaan sa Zamboanga City uban siya makabataan ipanguluhan ni Inday Ligaya. Salamat kayo. Yes, and thank you so much for that, Pastor, no? Sa imo ang mga gipanimbaya. I hope nga nakaabot ni kanila, mga kapaglaom. If naaman mo din ha sa loyo sa screen karon ang mga gipang-mention ni Pastor, comment mo below para malipay sa mo ang pastor din hino nga magdala sa atong discussion karon. Anyways, mga kapaglaom, di na ta maglangay-langay pa. Let's proceed sa ato ang first round of prayers. Aniya sa ato ang mga prayer request lists. Una, si Dada Hanipin nga nagpa-pray for complete healing sa iya ang granddaughter na si Annika Shane Verances. And here's also from Kapaglaom Tessie Gersalina nga nagpaampo sa sakit sa iya ang kidney. And here's from Kapaglaom Kai Chim Aringa. Iyang ingon diri mga kapaglaom, please include me sa inyo ang prayer na napadayon sa paghikap sa kasing-kasing sa iyang amahan na magpadayon sa pagsimba ug tagaan pa ang iyang pamilya ug mayong panglawas. Yes, Kapaglaom Kai Chim, ato anang i-appeal. And also, here's from Kapaglaom Nancy Cole. Padayon ko paampo para kay Julie Fatima Bacor sa iyang kahimtang na paghihapon sa Davao Doc Hospital kay kulang siya og RBC og platelet. Praying for provision in Jesus' name. Yes, in Jesus' name, Kapaglaom Nancy Cole. And atong mga kapaglaom nga nagpa-prayer request para sa ila ang upcoming nga Medical Technology Board Exam karong March 21 to March 22. Mga kapaglaom CJ Paul Akiza, Mark Jason De Licana, Mark Anthony Clarido, and Jeven Largo. Ato aning i-include sa ato ang mga prayer nga pag-aampuan ni Pastor Boiser. Pastor? Okay, mag-ampo ta mga kapaglaom. Kanimo Ginoo, among ihatag ang dako kaayong mapagdaig, pagpasalamat. Kay ikaw ang Dios nga takos nga paghatagan og mga pagdaig, mga pagpasalamat. Kay ikaw ang Dios nga takos gyud kaayong nga pagapasalamatan sa tanang panahon. Kay ikaw ang nagbuhat sa tanan og mo'y nag-supply sa tanan og mo'y naghatag kanamo og kinabuhi. Nining matak na Ginoo ni akabi karon sa programa The Power of Prayer ang amo untang panghinaot Ginoo nga ang tanan nga gihangyo sa imong mga kaanakan nga gibasa ni kapaglaong floor sa di palang dugay ihatag kanila ang tubag Ginoo ihatag kanila ang kahumpayan sa ilang mga balatian ang tanan usab nga nagplano sa pagtik sa examination karong tapos ning bulana Ginoo kaluwi sila ihatag usab kanilang kaalam gikan kanimo kay wala may butang nga dili nimo mahimo Ginoo usa tabangi ug tudlui kami nga masaligon kami sa tanang panahon diha kanimo among giampo usab ang makaigsuonan nga madasig sila silang pagpangalagad mahimo usab nila ang paglipay kanimo samtang may panahon pa ug labaw sa tanan among mga minahal sa kinabuhi usab among girepresentahan sa matag usa ang nagtan-aw karon ug kami usab nga wala pas kamatuoran palihog Ginoo tawga sila nining panahon na aron ang langit nga siyudad nga Bulawan kaming tanan makabakasyon dito ug makauban ug makapuyo sa wala nay katapusan. Salamat kay Ginoong Dios nga ang naas mga balatian imo silang tagaan ug kaayuhan sa imong gahom nga imong gigamit sa dinhi pa ikaw sa kalibutan. Ang naas mga problema, ikaw maghatag kasulbaran. Ang uban usab naas kagulanan, ikaw maghatag paglaom. Ug ang nausab sa nangandoy sa kalipay ug kalinaw ug sa pag-alagad kanimo, Ginoo tabangi kaming tanan. Tabangi usab kini among programa sa The Power of Prayer labi na usab ang Hope Channel Western Mindanao nga ang tanang mga programa Ginoo imong pagapanalanginan o pagkatabangan. Salamat kay sa imong pagdawat sa among mga pag-ampo karon. Among ihatag kanimo ang dako kayong pagpasalamat sa gamhanang ngalan ni Jesus. Amen. Amen and amen to that. Yes, thank you so much Pastor sa pag-ampo no sa ato ang mga kapaglaom nga nanginahanglan o kita pod mga kapaglaom nga nang
as for the moment nga wala pa nang inahanglan, no? Kay dili gyud tiaw ang power of prayer, mga kapaglaom. Busa karon. Ato ang sa tawag ana sa Bisaya ng i-delve deeper sa tukihon. Tukion. O tukion. Sa laom. Yes. Ato ang tukion. Ang ato ang title nga, Ikaw ang Kusog. Unsa man jud diay ni nga kusog, mga kapaglaom? Asa man mo nangita og kusog sa inyo ang mga everyday challenges, inyo ang everyday life? Kinsa og asa? Before ana, mga kapaglaom, ato ang basahon sa ato ang center verse nga sentro sa ato ang topic karong kagabhion. Ani ang makita sa Psalms 31 verse 3-4. Ako ang pagabasahon in Bisaya. Dalangpanan ko ikaw og tigpanalipod, tungod og alang sa imong ngalan, tultuli og giyahi ako. Ilikay ako sa litag nga giandam nila kanako, kay ikaw ang akong salipdanan. Wow. Yes, kapag laom SJ, then sa tong English, for thou art my rock and my fortress, therefore for thy name's sake lead me and guide me, pull me out of the net that they have the lead privily for me, for thou art my strength. Wow. Yes. Nindot kayo ang ato ang center of kanang verse karong kagabhion, mga kapaglaom, no? Pero before yun ta mo delve deeper, before natutukion ang ato ang verse karon, mga kapaglaom, nasa ko'y pangutan na. Nga naman usahay pastor, usahay ba na o permente, nga mas makita man nato ang problema kaysa sa solusyon. Yeah. Maugi na ang kasagaran natong mga tao kapag laong floor nga usahay bang atong tinanawan, ambis nga ngayon unta nga atong tutukan og maayo, nahimo na noon nga atong gi-concentrate ba nga kana problema gyud unya, wala na tay laing nga panglantaw. Pero si King David ang nakanindot niya sa gibasa karon, di palang dugay kay ingon siya, Ginoo, hawasa ko, kuha ako, tabangi ko sa kanang mga pukot nga gidladlad sa akong mga kaaway. Sa ato pa, ingani ra da ini nga parang nga murag mahilikay bito tos mga dili maayo nga mga panghitabo, iampo po din ato. Yes. Nga, Ginoo, iiway mi. Ginoo, kanang tabangi ko nga ang ilang gidladlad nga mga pukot. Kaya nga itong kaaway, na may kaaway ang Ginoo. Matag-adlaw na ito, nagduol-duol. So, ingon siya nga, tabangi ko nga mahilikay sa mga pukot sa akong kaaway. Sa ito pa, gibalak na ni King David ang iyang pag-ingon. Kaya ingon mangod siya doon sa verse 5 nga, Into your hands I commit my spirit. Redeem me, O Lord, the God of truth. Kanindot kay pinulungan sa alagad sa Ginoo nga ang iyang makamot, iyang gikumit, gitugyan ug ang iyang espiritu ngadtos manluluwas nga mao ang kamatuoran. Una nga, sa imong pangutana ganiha kapag laong floor nga kita usahay mututok sa problema instead nga atong tutukan ang kanang pagsulbad ba sa pagduol sa Ginoo. Si King David nagtudlo na tuoron nga atong ihatag sa Ginoo. Yes. That's right, pastor. Munang kasagaran yun nga ang ato ang I think pastor nga mo nang kasagaran ang mga tao kay mututok sa problema instead sa solution, kay dili kaayo, dili sila ganahan nga mo risk sa ilaang, dili bitaw sila ganahan mo believe mo risk sa ilaang ganahan problema sa lain, kay ganahan sila nga sila moy mo sulbad. Oh, unya kita na mga kapaglaom, di gyud nato na mabuhat. Wala gyud tay mabuhat sa atong mga problema, wala tay solusyon gyud ana, mga kapaglaom. Ang Ginoo mo'y maghatag nato ana. If ever man gani naatay na sulbad nga solusyon, dayon murag proud ta sa atong kaugalingon. Dili na ato a, mga kapaglaom. Opportunity na nga gihatag sa Ginoo nga masulbad. Even though kabalo ang Ginoo nga imo ang iangkonon bitaw, di ba pastor? Yes. Nga nagi daghantang mga kapaglaom ana nga angkonon nila nga sila mo'y nagsulbad sa ilang problema, pero no. Ang Ginoo mo'y naghatag. Kapag laong blur, nun ako'y additional ana, mahitungod ng mga butanga. Dili ko malimot sa gisulti ni Elder Cyrano nga Windil, nga iyon siya nga, nanong di man ka matulog me, nga kanang problema, kung di na ni mo, imunang ibutang siya muna, na di na makatabang.
ang maayo anak mi nga matulog ta kay pag mata na tas buntag linaw og maayo atong una-una ato man ang ihatag sa Ginoo kay ang Ginoo man mutabag sulbad anak kay kung di ta matulog masamot tag kaluya dili na noon maayo ang atong una-una. Oh, dayon wrong choices na dayon, Pastor. Basta kanang unsay tawag foggy na bitaw ang atong una-una. Unya ang gitudlo sa Ginoo ana Pastor nga kanang always have a happy heart and happy mind. Ayaw, no worries. Kay sa para na po na siya sa ato, di ba, Pastor? Yes. Na if wala kay worries, ang imo ang pagkatulog, sakto, dili ka insumyahon, atong mga kapaglaom, di ba, daghan yung kayog insumyahon. Ako, usahay, Pastor, kay tingin ko katulog o magabi eh, mukuan dyan ko, ana, mo-admit dyan ko, ana, mga kapaglaom, tungod sa worries, dili din na siya maayo mga kapaglaom. Kaya makapikto sa itong health. Health. Yes. And if maapektuhan atong health, maapektuhan ang atong pag-alagad sa Ginoo. Daghan ang maapektuhan. Yes. Dili lang kay sa ato ang kanang everyday life gyud nato mo impermenting maapektuhan ana mga kapaglaom. Mo nang sakto gyud to Pastor no nga commit everything to God. Kay siya ra gyud ang kusog mo man ni ang ato ang kusog gyud sa tanan gyud. Yes. And kani Pastor, how did the psalmist express his despair in Psalms 31 verse 4? Iyang ipadayag ba nga bisan daghan problema dili atong inang i-express sa Ginoo nga Lord tabangi ko ayaw ko pasagdi kay ing anak man si King David kun kay murang yagsuod kay ang Ginoo ba kapag laom iji muna nga kita pud gitudloan karon mga kapag laom nga naminaw karon og nagtan-aw nga ato ra gyud himuon ang kanang pagsalig sa Ginoo ba kay kung sa atong kaugalingon siguro na yung tanga naatay kusog naatay gasas Ginoo pero dili gid na siya gyud maoray saligan kay kung ang Ginoo atong saliganan siya mo itinuod nga magikiro ngano man pagbuhat ng kalibutan mayon na siya nga there will be a light gawas din ang kaya yes, and there was niya light. Ang mga mayon siyang naangtanan nga mga buhing binuhat mga langgam nang gawas lang na siya yes. Muna nga gamhanan gid kay ang atong Ginoo yes. Nag-iyon bitaw ang Luke chapter 1 verse 37 in God nothing is impossible. So diha na gyud padakuon nato atong pagsalig pero napoy sa tao mingon akong wife usahay ba nga gikapoy kay ko mahal musandig ko nimo kay aron makakuha ko kusog. Wow. Daoy ganito ta na bas. Yeah. Yeah, nice na, tinuod biya pud na kay kana bitawng kuanin ninyo nga mukusog, mukunik na siya. Yes. Labaw pang Ginoo, ana. Samot na ang Ginoo. Oh, yes. Samot ang Ginoo. Yeah, ikaw, Pastor, nga giingnan ka sa imo ang wife, ana. Di ba murag nalipay sa oh, nga simply. Naay ni saling support. Nimo. Oh, support. Ngayo siya kusog kay ikapoy kay siya anang adlaw kay daghang kay siya trabaho. Yes. Ay, way, imo po siyang tagaan og kanang istorya nga makapalipay nga mabalik ang iyang kusog. Wow. Yeah, so muna ingon na, kita na tao dili ta ka kanang kanatong problem dili na to ma-carry sa atong kaugalingon dapat pud na po tay support pod na kuan pod kauban pod nato atong partner and di po na to kalimot pod ang Ginoo na yes. Permintis na to kay grabe ka powerful jud mga kapaglaw mga ato ang God naa jud niya ang solution tanan tagaan jud kag solution nang dapat jud di juga mabalakas imong problema pero in additional kapaglaw EG na di bantayanan na to kay Satan is very wise. Yes, very wise. Even ang atong mga panguna-una, iyatang sa ikuhon. Una nga, dili gyud ta kay magpaklaro nga problemado kay ta, natay mga kuan kay usay kung masayko ng stanas nga muunang atong gihuna-una kanunay, iya mantang sakyan, iya tabang kanang samtan, doon. Iduot noon. Ipa-overthink. So, ang ato ra gyud nga kuan diha nga mag dependent ta kanu is Ginoo. Iyan di ba for example ha, naay akong example. Kini siya ang dili maayo ang espiritu, kini mao ang espiritu sa Ginoo. Kung dili ka dapitan nagpaduol mo, siyempre murag magnet bato balani ba nga. Kung magpaduol ka sa Ginoo, suyo pun gyud ka. No. Kung magpaduol po ka sa imong kaaway, suyo pun po ka. Muna nga magpili kita everyday nga ang atong kusog from sa atong magbubuhat. That's right. Wow. Mao nang kinahanglan gyud ta nga mo duol permente sa Ginoo every day. Kay usahay manggod malipat man ta nga hala. Si Satan na rabay, si Satan na diay ni siya. Na manggoy usahay ana Pastor kay atong mga miaging gabi eh, ug kanus atong gabi una, di ba? Ningon to si Pastor na kauban man mi ato ni kapaglaom Jane. Ningon siya nga
mahibaw-an nato og si Satan na baning ni tubag or si Jesus. Oh. Oh, pero kasagaran sa ato ang kasagaran gyud karon sa mga youth, ilabi na sa youth pastor, maglisod gyud og differentiate ana. Yes, Jesus. Ang ako lang ikasulti kapag laong floor sa ato mga young people nga naminaw karon makakita nining atong programa nga kuan gyud dili lang kausa kung mangayo kag sign sa Ginoo, ayaw gyud kausa lang kay si Satan wise pod magpakita pod siya og mga pick nga mga sign. Sumuna nga imo gid na siyang kanang sutaon sa Ginoo makaduha kun makatulo. For example, ang akong asawa do na siya uyab unya gibulagan na niya, ubalik gid siya, naguyab naman mi kay ako pagpanguyab sa niya, kabalo naman kong gihatag gyud sa Ginoo nako, wa na koy duha-duha gyud. So ako concentrate na ko mga straight to the point na gyud kay taas na ko kidad. So ang hitabo siya nangita gid siyang sign sa Ginoo nga Ginoo kung tinuod gyud nga ako daw yung gyud-gyud ipakita gyud nga ang akong dagway mo plus sa iyang damgo, not only one but three times gyud siya, Lord, basig sulagma ra to. Hala, grabe no? Giusog na po niya, natulog na po siya. Yeah. In plus man gyud nga ako gyud daw, di ko eh, praise the Lord. Praise the Lord, yun. Amen. Hala, kanito na, Pastor. Yeah. Nanatay ko, ang reference kapag okay. Lao, Ms. J. Amo na i-apply na, i-apply Pastor. I-apply na to na. Okay. Kinsa mang yun ka, Lord. Lord, please, tamgo ako sa ko future husband. Eh, yung anak naman, God. Ipakita sa damo. Abinin niyo, nga nung nindot yun kayo, mo advice yun ko nga, pangayoon yun si Ginoo. Ayaw yun mo pagbuot sa inyong kaugalingon nga, kanasya, yes. Katusya. Kay, yes. Ang, kung ang Ginoo mo'y muhatag, is perfect. Unya package pag yun. Complete. Yeah. Complete. Unya imurang pagbuot kay naalang kay giapas nga nakita sa iya ha. Yeah. Ang Ginoo mo'y nakakita sa umalabot nga adlaw nga ato nakiti. Maojo. Yeah. Muna nga, mutrusta kay siya ang atong kusog o paglaom o kinabuhi. That's yes. Right. Pareha na siya sa giingon sa ko ang mother pastor no nga. Ang ako amang kong igsoon na before pa nag-marry akong igsoon, permintig yung iingon sa maskin sa ako ah, permintin niyang iingon nga, intawon, pangita gid intawon mong partner sa kinabuhi nga, bahalag gwapo, bahalag na itrabaho, bahalag stable na ang job, basta kay Adventista, o diba? Na anatanan. Package siya, Jud. Complete package. So ang Ginoo mo hatag kapag laong floor, mga kapag laong mga young people, kuhan yun ka ng package na din angay kabalakan. Yes. Munang ako bitong advice sa mga batanon, kanang inyo ra banggug mga 18 to 20 from 16 to 20 mga gitawag gyud na siya papilab, so di gyud na siya angay nga kumpiyansaan kay naapa mo anang lugar ra kay pag-abot niyo bitaw og 20 plus mausab na pud na ang inyong hunahunag pagbati, so ayaw gyud mo pag close anang mga tawo nga mo bitaw ninyong parents nagtudlo gyud nato nga ayaw gyud mo pagpalabi close kay di pa mo mga magtiayon. Sumunang sakto gyud na ang tambag kay ama gyud kanan ko nakalantaw na ba og nakasakag bukid tuwa na sa buntod nakakita kinakita mo pay pagtunga suksaka. Yes, na muna yes, nga ang mga panglantaw sa ginikanan matambag sa mga ginikanan mga kapaglaong mga young people karon nga nagtanaw na minaw kanang ato yung sundon kay wala gyud tambag nga dili maayo. Puros gid na maayo. Yes. Dayon sila ang atong kusog. Mabitan ang usay. Maglibog bang kuusay gud. Pero ako nakaagi man pugwa na kay batanon. Muyon nila nga latason ang Sergi. Latason ang kusog kaayong baha para lang gyud tabok tungod sa gugma. Di man wrong man na. Kay sa ay sakto pastor. Ang sakto ana nga ang gugma gali mo pailob. Ang gugma mo sabot. Ang gugma mo tahod. Kay kana bitawng mga ay puro ko anang na dili man ko ingon nga nagdaot ko sa lalaki mga lalaki man ko, so ako ra yung istorya nga kanang maay mo istorya maay mo musaad-saad ayaw gyud mo pagpadala anak kay kanang labi na nga ang inyong edad ubos pa. Ang atong gobyerno bitaw sa Pilipinas I appreciate kay dili ta minyo og dili ta 18 pero ubos pa gyud na siya Sir RJ. Si JR, no, di pa gina siya. Muna nga, ang sakto mga gunung panglantaw yun nga, maabutan ka 20 plus, nga nakahuman na ka, unya naka-square, nakahuman na katrabaho na ka, dahil na naka-plastar na, so, ang hangyo na po sa Ginoo nga, Lord, tagay na po kong partner sa akong kinabuhi. Nga, diha na dahil mo gawas ang insakto kay kanabitaong ato nga kanang mga huna-huna usahay, labi nagbatanon,
na ako kagi man ko sa una ana, di man ko mo deny nga makakita ko sa akong admirer o bisan panguyabanan nga babae, murag di ko katulog pero dili na ito maayo. Halos di ko ganahan mukaon. Matupad nila, yung sabi na ina, ang karabaw, mangulag nila na kaya mo kaganahan mukaon. Ngayon nga, bitaw, ay, tinuod na siya. Experience. Na siya. So, pero, labi na yun ang maabot na kag 25, 26, 27, ana, ang imong nausab na po ang imong nga kanang huna-huna. Muna nga, bantayanan na siya kayo. Ayaw yun mo pag, ako lang yung tambag no, mga young people, I love you all. So, gusto ko nga, ang inyong kinabuhi, dili bitaw masayang ba? Dili po ingon nga may mga apan. Kay kung nindot pang itong kanang smooth yun, upside yun. Kay, may kalipay. Pero kung naamanggali na siya, dawato na lang piyod niya muatubang ta nga bago nga wala na yung atrasay. So, ang importante rin yun, anak mo naman, di magyut kalikayan po kay gani sa may aging mga gabi eh, sa nagkauban po nato di nga doon na po siya ang iyang husband wala pa na isdi eh. So di po taka kuha na ang naging right time po nga iampo po nato ato po iampo ng challenge yes nga pan so, assignment nga gihatag sa yes. Ginoo saya ang mga young people nga wala pag yod so ako sa una lahi mangod kay ang akong uyab dili kay ko seryoso ba kana bang di man ingon nga kuan dili lang kay nimo i-close ba di kay seryoso kay kung magseryoso ka kanang diha na gid magbinyo na mo kay kung uyab-uyab pa unya mo seryoso na kamura na ka og kanang magtiayon I remember sa MBC dito sa MBC manunyod mo sa campus makita mo kanunay nga magkuyog mo kaon sa cafeteria maghahog magkaon ihatod sa dorm dayon mag kuan mo dito sa kanang Jubilee Park, pakita mo dito. So, noon mo kayo sa Tibo Campus nga kamog yun. Muna nga, ang mga bahay dito gahe kay panguyaban kay naman po yung mga roommate nga mo yung ayaw lang, di may kagusto ana. Ayun ko nga, aw, wala ko may anhidris ibis. Sa ako lang na ha, mga kapaglaom, ayun ko, wala man po yung anhidris ibis nga uyab ako pangitaon. Yan ko sa ibis ka, makahuman ko sa akong pag-eskwila. Yes. So, maudyo na siya, Pastor, nga kanang musunod yun sa mga tambag sa tuwang parents. Kay, yes. Katong imo mga ipang-ingon, Pastor, mo gito ipang-ingon sa ko ang mga kuan, mga parents. Madungog gito permite sa mga kanang edad-edara na. Ay, batanon sa una. Di. maudyo na siya, madungog permite na to, di ba, kapag laom, SJ. Nga, samot na kay ani apata sa gipang-mention ng mga edad ni Pastor. Yeah, yun yung Pastor. Manayin na, mo-wait lang jud mo sa saktong na yung edad na sakto na po mo ang nanamoy trabaho, like stable na jud mo, baka dira na jud na right time na mo settle na ka na, dot kay sa feeling yes, jud, pero oy. Okay man pod nga magsulod-sulod, okay nga na. Pero maulag itong ingon ni Pastor nga, ayaw sa jud mo pag-close kaayo, nga malapas mo sa limit. Tanan, unless magminyo na mo. Yeah. Kay, depende na na. Mausulod ko kamay ha. Kaya maumagod na ang nahitabos kalibutan karon. Ipaka ubos na lang yung kain nila ang bili. Hinumdumin ninyo mga young people, mga kapaglaom, ang kabalaan sa kaminyoon, pareha kabalaan sa Sabat, sa Adlaw's Ginoo. O kanang duha ka institusyon, muna'y gipanalanginan o gibalaan yun sa Ginoo. Unya sa kalibutan karon murag, wala na lang yun. Gani, muraog, hugno na kaay ko ba kay, usay di na ko ganahan mo renew sa akong license sa marriage tungod kay, wala na ko kaay nakakasal. Kay ang mga young people kasagaran karon sa kalibutan bisan dili sa ato mga igsoon na biktima pag yun nga before kasagaran marriage. Before marriage nag live in na ug mo na kasagaran sa kalibutan karon unya sahi man ta mabitaw nang yun ko nga I appreciate so much sa mga young people nga moatubang yun sa pastor sa simbahan magpakasal kana gyud pastor no na ato agyud nang paning kamutan kapag laom SJ ang atong mga pares sa kinabuhi mugawas na siya sa atong damgo dili lang sa makausa kundi sa makatulog sa makadaghan like, dayon iampo na to nga muatubang yun na siya sa atong pastor sa church yes diha na po na ninyo pangayon mga young people kung kanang Pastor. Gusto na mo magminyo pero di pa mo eskwela pa mo ayaw sa ninyo pangayon kay okay ma di ba mo kung kakafocus on as yung studies good yeah. Ang ato ang iampo karon kapag law SJ mga studies sa nato. Oh, ano? Studies yun nato. Karon. Karon. So pero na may reference pastor. Oh, puhon-puhon man gani og gusto niya mag-settle. Oh.
Ito atong i-apply ang giingon ni Pastor. Kamo po mga kapaglaom, i-apply po ito ninyong giingon ni Pastor na dili ra ka ikat isa, dapat ikatalo. Naghangyod nga signs kay si Satanas, kuan po maro-maro po maro mga kapaglaom. And, ato at po nang i-relate, Pastor, no, ang imuang mga kanang advice mm-hmm. nga gipambuhat para sa amo akaron na mo mutuo minimo kay naka-experience naman ka na para sa mong giingon ganina nga naan na sa taas sa bungtod ang mga parents, ang mga hamtong na kay hamtong ay batanon day sa una naan sa taas sa bungtod nagdungaw sa ubos, parihara po na siya, i-reflect na to na siya ni God mga kapaglaom which is ang atuag yung main nga kusog nga mo'y naglantaw na to from up above the whole universe mga kapaglaom, dili lang kay sa tumoy sa bungtod naglantaw, nagdungaw na to tanan, kabalugid siya tanan. And kabalog yun siya og asa padulong ang ato ang mga choices. Maunang niya yun ta mangayo og kusog perme, niya ta mangayo og advice perme, niya ta munduol perminte mga kapaglaom. Amen. No? Yes. Yes, the Lord. And ato ang pinakalast nga kuad, pinakalast nga question para karong kagabion, Pastor. Yes. Why? Nga no, nga ang ato ang pagpangayog guidance sa Ginoo. Sama sa pagpangayog guidance nato sa ato ang mamagpapa. Nga nung makahatag nato og kusog. Siyempre, walay tambag sa ginikanan nga dili makaayo. Yes. Tanan gyud puro gid na siya makaayo. Bisan si Jesus sa atong teksto karon, tuas sa langit naglantaw siya, nato nagpaubos siya kay nakita niya ang ato nga need. Abi ninyo manggod mga young people. Si Satan nagmuilog-ilog yun kay gusto niya nga daghan mo langoy kalayo ba someday munang atong ikuanan yun nga usa ka desisyon niyong mamali mo noon pasayloon matas Ginoo pero mag-suffer ka sa imong consequences kana bang imong alantuson yun nga maayo ang samad pero ang ulat magpabili. Makita gina siya nga madala nimo pero ang nindot kung maubi lang yun ta kay siya man ang kusog mo ato paglaom awa gyud problema mo maka yun kung nga kanang nganong pilion man ato ang lisod nga dalan nga namay sayon nga dalan nga nindot pero kung para langit pud ato istorihan ang Mateo 5:13-14 nga ang dalan paingon sa langit sigpit og jutay lang mang ang nag-agi niini apan ang dalan paingon sa kapildihan 14 daghan ang nag-agi niini so kanang kuan man siya kanang simbolikal kanang kuan man siya simbolik so muna nga sa ato kung naa ang Ginoo dili na kaina ingon nga problema labig sundo na to ang mga advice sa atong mga ginikanan importante maguna ang ika-5 biyang sugo kapag laong floor o kapag laong EG kana biyang honor your father and mother and kay mura na siya saad sa Ginoo nga sugo nga naghatag og panalangin. No, promise. Muna nga, ato ginang sumdon kay bisan tuod mo yun ang uban nga ang peris nako mura o kuan man ka nang mo yun sila nga, dili gali kuan dili maayo dala, pero sa ngalan nga kita na kay balos Ginoo anid dya po nato sila nga respetuan. Yes, that's right. Muna, daghan man gyud og cases na anak karon samot ta karon Pastor nga daghan na kayog nakaagyan ning ato ang teenage pregnancy dayon ang ato ang mga bag-o nga mga tubo karon kasagaran walay mama walay papa daghan kayog moingon nga dili nila respetuon ang ilang mama o ilang papa kay nganong gipadako nganong dili nganong mang respetuon man sila nga dili man sila moy nagpadako ang worst pa jud kay kanang inormalize na lang bitaw sa mga kabatan-onan bitaw like la kay for the sake the happiness lagi daw nila na dapat ibuhato nila kay lipay daligi kay sila pero kanang kalipay ninyo kay kuha na short-lived rin na siya din taod-taod mag-regret na dayon ka na nanunabuhat ni muna okay na may mga consequences nagsulod ato mo na dayon ng mga regrets ng mga napag ko'y additional pagyud gamay kapag laong floor yes ang tendensya bitaw o spoil ka ita sa mga ginikanan dili man untanan pero kung magpangga maginaginikanan magpangga man ang ato Ginoo pero dili na to pud abusahan kay labi na gyud ako nakita din na ko atong lain na ko mga pagkumangkon nga kanang spoil kay silang ginikanan unya ang resulta pagkadako ra ba noon di na noon mutahod sumunay baliba muna nga kita ang nakanindot sa Ginoo kay
bisan makasasala ta dahil muduo lang kita niya ang Ginoo, dili gid mo sa likway. Muna nakanindot sa Ginoo. Di pero, punta spoiled sa Ginoo. Yeah. Di lang punta mag-spoiled sa Ginoo. Yeah. Kaya mukhaan man siya, mudisiplina man siya. Di, ang Ginoo, dili siya kanunay nga mo kastigo na to, mudisiplina na to. Ang iha, tingob manggod. Yeah. Kita raman duha. Tingob yun. Kanang eternity o kinabuhing walay katapusan o kanang katapusang silot sa kalayo. Mm. O kitang tanan nakabalo na ana muna bitaw nga usay mag-uol mura kong mabalaka ba pero di naman kuno ta magbalaka di kay gumuna ah, ato gitu na yes. Atong mga iaging gabi eh. So ang ato na lang gyud nga pag-ampo magtinambagay mag himog mga maminaw ta kun unsay labing maayo atong himuon para sa Ginoo o para sa atong isig katao. Amen. Duta kay sa atong topic juday. Grabe nindot jud kayo. Busa karon even though ganahan pa kayo tamo padayon sa to ang pag-discuss sa yes. Atong topic mga kapaglaom if ganahan man mo appeal sa discussion comment mo below ato anang basahon but right now mga kapaglaom we don't have the leisure of time ato na lang nang pagabasahon or ang inyong mga prayer request usab ato anang i-appeal sa sunod nato nga the power of prayer next week karon mga kapaglaom mo proceed ta sa ato ang second rounds of prayer. Yes, aniya din he first on the list si Kapaglaom Vilma Kapalto. Iyang hangyo mga kapaglaom na iampo ang iyang pamilya nga tagaanog maayong lawas. Ilabi na ang iyang apo na may sinat ilang araw na. And here's from Kapaglaom Meluz Noval, ang iyaag yung permitting paampo. Ang iyaang health mga kapaglaom na naa siya advanced stage of cancer sa iyang lungs and breast and also ang iyaang pamilya nga hatagan og good health, safety and protection. And here's also from kapaglaom Anisita Huntilla na naghangyo sa iyang malumong kasing-kasing nga ipaampo si kapaglaom Rosetta Tumildan sa iyang gibati nga sakit. Here's also from Kapaglaom Miriam T. Coronel na nagpaampo sa iyang pamilya sa pamilya ni Kapaglaom Herman Terante og Michelle Terante. And here's also from Kapaglaom Inday Beth na nagpa-include pud sa prayer si Josephine Bala nga naay stage 4 na cancer and also nagpaampo pud siya kauban ng iyang mga classmates og advisor sa subject teacher nga giyahan kanunay sa tanang pagsulay sa kinabuhi. And talking about pagsulay sa kinabuhi, aniya usab si Kapaglaom Joy Sumilhig na nagpaampo nga makalingkawas sa mga pagsulay. Mga kapaglaom din yun ta makalingkawas ana ato alang yung ipaampo, ato alang yung iampo no nga giyahan ta sa Ginoo sa pagsolve sa ato ang mga pagsulay. And here's from Kapaglaom Carlias Del, nagpa-pray siya na makasunod sa healthy living na. Nindot kayo na nga prayer request Kapaglaom Carlias. Busa karon, ato ang paampuan ni Pastor. Okay, mag-ampo ta mga kapaglaom kay ang Ginoo ra gid ato moy saliganan og atong kusog. Mag-ampo ta. Dalaygon nga Dios namo nakas mga langit. Sa walay katapusan magadayeg ug magapasalamat kami kanimo Ginoo kay ikaw man ang Dios nga takus nga pagadayegon ug pagkapasalamatan kay ang himaya ug dungog imo man. Kami imo mga binuhat. Tudlui lang kami Ginoo nga mapasalamaton kami kanimo sa tanang panahon. Tudlui usab kami nga mahimo kami magsulundon sa imong pulong ug sa imong balaang kasuguan. Ug tudlui kami nga amo kanunay masalig ang among kaugalingon diha kanimo dili sa among kaugalingon. Salamat kaayo nining pribilehiyo nga niya kami karon nakasangpit kanimo uban sa among mga viewers nga nagtan-aw sa Facebook ug sa YouTube ug kauban ka namo usab karon nako mga kauban si Kapaglaom Floor si Kapaglaom AJ bansab sa mga crew diri sa Hope Channel. Salamat kay Ginoong Dios nga imong ihatag kanamong tanan ang panalangin og labawstran. Ihatag kanamo ang dugang kusog diha kanimo dugang mga panalangin nga among gikinahanglan sa material man og espirituhanon nga mga panginahanglan. Amo usab idala kanimo Ginoo ang tanan nga mga gibasa karon nga di mga pangalan nga mga kaigsuonan namo nga nag-antos sa mga kanser. Kaluyi sila Ginoo. Ayuha ang ilang mga kanser o mga balatian. Ang uban usab nag-antos sa ilang mga balatian sa lawas gikan man sa ulo ngadto silang tiil kun unsa man ang ilang ipagbati. Ayuha sila Ginoo. Ang uban na nas mga disgrasya
sa kadalanan. Tabangi sila Ginoo ang ilang nga mga kahimtang ikaw magauli o magapasiuli kanila. Tabangi usab ang naasa mga kagulanan nga nagbangutan ang pamilya sa Aconia o ang pamilya sa Kaimur. Tabangi usab Ginoo nga maghatag nila comfort nga saman ining kahigayunan karon sa ilang kasubanan. Among iampo usab Ginoo ang amo nga administrator di sa Western Mindanao Conference nga ginumalahan ni Pastor Arnel Pinasahan, ni Pastor Loncio Guting Jr. o ni Sir Elmer Manangkil o sa tanan nga mga directors o mga district pastor, church pastor o mga staff diri sa WMC o tanan nga aniya o ang mga kaigsuunan sa Tibuok Western Mindanao Conference o ang tanan nga mga kaanakan ni Tibuok Kalibutan. Maluoy ka Ginoo ang damaming tanan o ang nagkinahanglan sa panabang tagaay sila o solusyon sa ilang mga problema sa mga balatian man o sa ila usab nga pinansyal o labaw sa Ginoo ang damaming tanan sa imong nagkaduol na nga pagbalik. Kay gusto mi nga mupuyo ni anang bag-ong langit ubang yuta sa kinabuhi nga wala na'y katapusan bisan sa luyos kamatayon. Salamat kay Ginoong Diyos sa imong saad ug sa mga pulong among natun-an naghatag kini kusog o paglaom namo Ginoo. Usa salamat kaayo nining kahigayunan sa programa sa The Power of Prayer nga kaming tanan makabaton ug kahum pinaagis among pagkamay ng puon diya kanunay kay nag-ingon ang 1 Thessalonians chapter 5 verse 17, pray without ceasing. Salamat kay Ginoo nga ikaw nagadawat sa among mga pag-ampo ug amo kining gipasalamatan. Ibalik namo ang himaya ug dungog sa gamhanan ng ngalan ni Jesus. Amen. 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 Amen to that. And here's a prayer power advice from Isaiah 40 verse 29 na one of God's promises is He's always there giving power to the tired and reviving the exhausted. Amen. Thank you. Thank you, Kayo Kapaglaom, for watching us from Facebook Live and YouTube Live. And mga Kapaglaom, pwede kayo ninyo i-comment inyong mga prayer requests o gusto mag-anonymous lang, pwede kayo ninyo i-text. And dapat dili ta mabalaka kay napadjoy ugma mga Kapaglaom. Next week rather. Dapat dili ta mabalaka. And any takeaways, Pastor? Okay, akong ipasalamatan ang tanan nga mga kapamilya, mga Kapaglaom nga nagsubaybay sa ato nga usa ka semana nga panigpakig-uban sa atong The Power of Prayer ug among mga higala sa kahanginan ug sa ubang lapit sa yuta sa ubang nasod. Salamat kaayo sa inyong pagsuporta sa atong programa kay ang Ginoo ato nga pagadaigon kay siya mao atong kusog ug siya mao atong takus nga paglaom sa atong kinabuhi. Daghang salamat. Yes. And when things start to get tougher little by little, it's time to remind ourselves mga Kapaglaom of what our God can do and not what we cannot do. Alright, mga Kapaglaom, it has been a very heartwarming week with you. Diri lamang sa ato ang programang The Power of Prayer.